Isip dugang police visibility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, reactionary standby support force giumol sa Lapu-Lapu City Police kinsa moabag sa Mobile Patrol Group sa Dakbayan. Gilangkuban kini sa 40 ngadto sa 50 ka mga admin personnel sa Lapu-Lapu City Police Office nga gitahasan nga mugahin og duha ngadto sa 3 ka oras kapag patrolya matag adlaw. Gipasabot sa Deputy City Director for Operations sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, nga igulan nilang gisunod ang programa sa PRO7 Director nga pagpalapad sa police visibility sa kadalanan ug dili tungod kay misaka ang crime rate sa Dakbayan. Samtang karong adlaw nakadawat ang Lapu-Lapu City Police og 4 ka mga motorsiklo ug 8 ka mga mountain bike gikan sa lokal nga kagamhanan. Tinguha sa mayor nga mapun-an ang mobility asset sa kapulisan sa Dakbayan aron mas muminus pa ang suliran sa illegal nga drogas, kriminalidad ug terorismo. Yun man ang programa ni RD yun nga dapat nag-visibility ba. So, ato na po to supplement sa atong mga personnel sa sa station ug mga personnel nga kandak og patrol and mobile patrol para lalong mutagang bitaw ang mga ang atong mga pulis nga nagkandak og police visibility.